mga bata, ako di ay si Teacher Sara Ismakod magtutudlo sa grade 3 sa Maanas Elementary School, Medina District, Medina, Misamis Oriental. Ako karon ang mag-uban sa inyo sa atong bagong leksyon sa ikaupat na markahan sa ikatulo nga semana. Andam na ba kamo? Kung andam na, mangingkod, maminaw og tarong kay Teacher Sara. Very good. Alright, no? So ato balikan ang atong nahisgutan datong mga niaging adlaw. Unsa ang panganod, pila ka buok ang panganod, ug unsa ang mga ngalan niini. Alright, very good. So mauni siya ang mga klase sa panganod. Una, ang gitawag nga cirrus cloud o cirrus nga panganod. Ikaduha, ang stratus nga panganod o stratus cloud. Alright, no? So, ang ikatulo, ang gitawag nga cumulus cloud o cumulus nga panganod. No? Okay, so, ang ikaupat na pod na panganod ay ang gitawag nga nimbus cloud or nimbus na panganod. So, nasabtan ba? Okay, very good. Alright, mga bata, ihatag ang pasabot sa matag pulong. Una, cloud. Okay, unsay pasabot? Letter C. Cloud means panganod. Next, weather. Unsay pasabot? Letter B. Very good. Next, sunglass. Letter C. Antipara. Very good. Next, sunblock. Yes! Letter A. Likido para protekta sa adlaw. Alright. Pakpak. Alright, mga bata, sadlit pa ta magsugod, mangantas ta. Unsay panahon ang karon? Unsay panahon ang karon? Unsay panahon? Unsay panahon? Unsay panahon ang karon? Hayag ba ang panahon karon? Hayag ba ang panahon karon? Hayag na panahon, hayag na panahon, hayag ba ang panahon karon? Ulanon ba ang panahon karon? Ulanon ba ang panahon karon? Ulanon na panahon, ulanon na panahon, ulanon ba ang panahon karon? Madagumon ba ang panahon karon? Madagumon ba ang panahon karon? Madagumon na panahon, madagumon na panahon, madagumon ba ang panahon karon? Mahangin ba ang panahon karon? Mahangin ba ang panahon karon? Mahangin na panahon, mahangin na panahon, mahangin ba ang panahon karon? Unsay panahon ang karon? Unsay panahon ang karon? Unsay panahon, unsay panahon, unsay panahon ang karon? Unsay panahon, unsay panahon, unsay panahon ang karon? Hello mga bata, ato lantawon kung unsa ang mga butang na makita sa kalangitan. Lahi sa buntag ug lahi pod sa gabii. Muulan kusog inubanan sa mga piti ug dalugdog. Ang adlaw musubang sa buntag ug mahayag dayon ang kalibutan. Sa panahon sa ting-init, makita ang tibugol ug dalag nga adlaw. Makita pod
ang laing-laing nga mga porma sa panganod. Porma kini sa gapas kung ting-init. Kung mawala ang adlaw, ngit-ngit ang palibot o kalibutan. Tugnaw ug walay mabuhi nga tanong. Sa panahon sa ting-ulan, baga ug dag-om ang panganod. Kini mahimog ulan. Kung ting-ulan, ang mga bata ganahan magpuyo sa balay. Malingaw dayon sila magdibuho o magbuhat sa ilang mga gawas ng buluhaton sa tinun-an. Ang uban nga mga bata malingaw sila magdula gawas sa ilang panimalay. Kung maghinay ang ulan, ganahan ang mga mananak. Maghinay-hinay na dayon magpakita ang adlaw. Ug magpakita dayon ang gwapa ug nindot nga bahag o rainbow. So magpasalamat ta sa gihatag sa Ginoo sa mga butang nga anaa sa taas ug ubos sa kalangitan. Alright mga bata, naaba mo'y nasabtan sa video nga inyong gitan-aw? Very good. Ug karon aduna ko'y mga pangutana sa inyo. Una nga pangutana, unsa ang mga butang sa kalangitan ang gilangkuban sa mga gagmay, mga tinulo sa tubig nga magpabilin nga mag-uban ug mulutaw sa langit? Ikaduha nga pangutana, unsa ang imong mahunahunaan kung makita nimo nga hayag ang kalangitan? Ug unsa ang imong buhaton kung makita nimo nga dag-om ang kalangitan? Yes, very good. Ang atong paghisugutan karong buntaga ay bahin sa mga matang sa panahon, mga aktibidad o mga kahilwasan sa maong panahon. Una, ting-init na panahon. Ang ting-init na panahon, mao ang panahon nga nindot manghayhay o nilabhan. Nindot sad mga ligo sa dagat o sa dalas tungod sa kainit. Apan, ayaw kalimti pagdala og sunglass aron protekta sa kahayag sa adlaw. Alright. Ikaduha, ting-ulan na panahon. Ang ting-ulan na panahon nindot itanom sa mga bulag ug mga utan. Apan, kung mugawa sa balay, ayaw kalimot pagdala og payong, pagsuot og jacket, pagsuot og butas aron dili kita ubuhot o dili kita mabasa. Kay ang ubo, usa na siya ka simptomas sa virus nga COVID-19. Ang sunod ay ang tinghangin na panahon o tinghanginon. Pasabot nga adunay kusog nga hangin. Alright, mga bata. So, diha pod ang mga bata kasagara ganahan magdula og magpalupad og tabanog. Apan, ayaw kalimti sa mga pahimangno mga bata, no? Dilikta magduol sa adunay kuryente kay pwede kita madisgrasya, musangit ang basic sa tabanog. Og dili pud ta magduol sa adunay mga kahoy kay pwede adunay mabalik nga sanga o pwede mahagbong sa ato. So ato na siyang dumduman mga bata. So kung mahimo, kung kusog ang hangin, magpuyo na lang ta sa balay kay aron safe. Pasabot nga dili ta
grasya. Ug ang ikalima ang ting bagyo. Ang ting bagyo nga panahon mao kana siya ang panahon nga adunay kusog nga ulan, kusog nga hangin o inubanan kini usahay sa kusog nga mga dalugdog. O kita mag-amping kung ting bagyo. Sa ting bagyo, pwede adunay kusog nga baha, landslide o uban pa. Sumao na siya ang mga matang sa panahon nga agkasinati nato dinhi sa Pilipinas. Mao ang ting init, ting ulan, ting hangin, ting panganod o ang ting bagyo. Alright mga bata, ako tan-awon kung aduna ba mo'y nasabtan sa atong eleksyon karong adlaw. Tubagada yon ang mga pangutana. Idibuho ang malipayong naong kung husto kini o idibuho ang mugot nga naong kung dili kini husto. Una nga pangutana, ang panahon mahimong mabag-o. Ikaduha nga pangutana, ang panahon mao ang kahimtang sa kahanginan. Ikatulo, mahimong mabag-o ang panahon sa sulod sa usa ka oras. Ikaupat, aduna kitay 5 kamatang sa panahon nga masinati nato sa Pilipinas. Ikalima, aron makalikay sa sakit ilabi na ang makamatay nga sakit nga COVID-19, dili kita magpasing-ulan ug magpasing-babad dugay sa adlaw. Alright, human na ba? So ato tan-awon ang inyong mga tubag kung sakto ba kini. Alright mga bata, ilha kung unsa nga tempo sa panahon ang anaa sa matag hulagway nga akong ipakita sa inyo. Very good. So ato na sugdan. Tan-awon dayon na to kung sakto ba ang inyong tubag. Very good. So ato pakpakan ang atong kaugalingon. Alright mga bata, nasabtan ba ninyo ang atong gileksyon karong adlaw? Alright. So ang atong buhaton karon, aduna ko'y mga pangutana sa inyo, tubagan ninyo ng husto o dili husto. Andam na ba kamo? Alright. Unang pangutana, magamit og sunblock panahon sa ting-init aron dili masunog ang atong panit. Ikaduhang pangutana, mag-inom og daghan tubig aron dili ma-dehydrate ang atong lawas panahon sa ting-init. Ikatulong pangutana, maggamit og butas panahon sa ting-ulan aron dili kita mabasa. Ikaupat na pangutana, magdula sa gawas bisan kusog ang ulan ug mga dalugdog. What? Human na ba? So ato tan-awon ang inyong mga tubag kung sakto ba kini. Alright mga bata, aduna ko'y pangutana sa inyo. Unsay ato angay buhaton aron dili kita magkasakit ilabi na karon nga ana ata sa krisis o pandemya. Mga bata, aron mabusog ang atong lawas ug dili kita dali matakdan sa mga sakit ilabi na ang COVID-19 nga sakit,
Magsunod kita sa mga health protocol sama sa pagsuot sa face shield, face mask, paghugas og kamot o pagdistansya sa adunay daghang tawo. Sakto ba ko? Ikaduha na ko nga pangutana, unsay angay natubuhaton aron mabusog ang atong lawas aron dili kita dali matakdan sa sakit, ilabi na ang nakakamatay nga sakit nga COVID-19 nga virus. Mga bata, aron mabusog ang atong lawas, matulog ta og sayo, magkaon sa mga utan og prutas, mag-inom og vitamin C, mag-inom dayon og 8 o 10 ka baso nga tubig sa isa ka adlaw. Nasabtan ba mga bata? Alright, so ato pakpakan ang atong mga kaugalingon. Alright mga bata, unsa ang mga matang sa panahon nga masinati nato diri sa Pilipinas? Okay, so aduna kitay 5 ka mga matang sa panahon dinhi sa Pilipinas. Una, ang ting-init, ikaduha, ting-ulan, ikatulo, ting-hangin, ikaupat, ting-panganod, ug ang ikalima, ang ting-bagyo. Nasabtan ba mga bata? Alright mga bata, sa atong pagtansya, aduna po'y 5 ka mga pangutana, inyo rang pilian ang sakto nga tubag. Pilii ang sakto nga litra o isulat sa inyong papel. So nahuman na ba mga bata? Ato dayong tan-awon kung sakto ba ang inyong gipangtubag sa matag pangutana. Nasabtan ba mga bata? Aduna ba kamoy mga pangutana? Naaba mo'y wala nasabtan sa atong gileksyon karong buntaga? Alright, very good. So, ato pakpakan ang atong para sa gawas ng buluhaton, tan-awa kung unsa ang matang sa panahon na inyong nasinati karong adlaw o gisulat sa inyong papel kung ngano. Okay? Ug dinhira ta ko tong mga bata, hinaot nga daghan inyong natun-an sa atong eleksyon karong adlaw. Daghang salamat. Bye-bye!